Tanawa na itong ano bang be? Ang balon kung tama to pagka ano. Tama to pagkataod. Happy birthday! Surprise! Happy birthday! Happy birthday! It's a prank! It's a prank! Happy birthday! Pwede mag-ibi? Happy birthday! Ano? Ano ang masiling mo sa nagpa-surprise? Ano ang ginaano mo? Ikaw lagi. Ay, sige naman ka pang ano, sige naman ka pang ano, sa akot yung deliver, di ako na mapagaya. Happy birthday! Hindi mo nitoon! Hindi mo lagi nitoon! Hindi mo gani na! Hindi mapate. Hindi pati! Yung tayo ha, ganyan naman lang na. Mga duwa ka pindot. Hindi mo lagi na, hindi ka pati! Hindi mo lagi na pa! Imo na, imo na. Kata na happy birthday! Ano yan? Na-prank. Ating surprise! Na-surprise! Na-surprise ka ba? Surprise! Na-surprise! Na-surprise ka? Na! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to Blow your candle. Ligayang Barbie! Uyan nga na karon. Happy birthday! Ano bang bal mo? Ano bang bal mo ba? Anong mambal mo sa nagpa-surprise? Ano bang bal mo? Wala ang excited ra. Grabe na import namon. Hindi na alam ang bal mo ba? Salamat lang. Wala. Salamat. Salamat ang tanan. Salamat sa donor. Tinanipay ka man? Ay, tiniver ka na, Ged. Hindi mo lang ginapa. Wala, kiss kay mamang. Ano man ang away man, kiss kay mamang. Oy, Nag-import Dili na kaya. mo. Nag-import wala, kaya kiss ko. kay mamang. Ano man ang away. Grabe yung sana. Happy birthday, na. Oy, kuya. Ay, Klaro. ay, gini kay papa. Kuya. Wala, gihag kay papa. Ano nga? Happy birthday. Happy birthday. Kita mo lang tanda, nalipay ka man. Nalipay ka man. Nalipay ka man. Wala ko na makalang sing-sing. Di na sing-sing. Sing-sing, mag-propose daw. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Pag ika'y katabi,